اللهم أنت السلام ومنك السلام تبارك ربنا وتعالى. اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد بعد الرضا نسألك الرضا بدابته. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على رسول الله من لا نبي بعده وخاتم النبي وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kebenarannya bagi aku bagi tahu kenapa kami tetap yang kaya babaitan pagaritan mo abay lagi sa tabluan. Kami tahu kenapa kami tetap yang si Haji Adawi na tiga na kaya kapararan na iman parigan. Lengwa ka yakang babaramatan. Pemerintah dan Allah yang buka kiabat dia angkai ababaitan sa Quran na syukur kuatan na balas na ayam mana amak ang bumino na diumput ababaitan na si Haji Siti Radiatul Adawiyah. Allah ya Rahman pakasyukur. Amin. Pemerintah Allah ada yang kadang nangarannya apa tukinannya. Nah, ini diberikan kepada Rasulullah Radiatul Adawiyah. Inu mana pengarana sotau makarina sa ayam apa kebayan. Sakatawa mama asamin kunani. Tiga ya Rasulullah mata sa'a. Faqala ma a'dadta lis-sa'a. Qala a'dadtu lis-sa'a hubbullah wa hubbur rasul. Faqala innaka ma'aka man ahbabta. Ya qawma asyakata wa mamaku nabi ana bagaisyu. Tigana ya Rasulullah andai kapwa kaum ubang kita dunia. Ayun kenapa kaisyu ubang kita. Apa maka nama kau memang tu aisyah ni nanari benar benar ubang kita telugu memang tu. Na benda tiga siya kini nama doa kekurangan. Udi nama emosional. Ayun napakay siya nakritikan abang kita dulu. Tiga dia ka amama ya Rasulullah andai kapwa kaum ubang kita dunia. Tuguna dia antonay talaga daka ino ka pagisila so bangkit. Antonay talaga daka ubang kita dunia ay pagisila ka. Na tiga na ayat talaga daka na bangkit na babayakan ako Allah ako babayak ko nabi. Na di na talaga daka na bangkit. Natugu nabi innaka ma'aka man ahbabta. Mata natugu nabi ayat na inam pada akasa adong anamori nasa din siya pagkababayan ka. Ayaw makna niya na ayat inam pada siya ng anamori na sa Allah. Uri na sa Nabi sallallahu alaihi wasallam nadataraga bay na katanong. Diyan kay ababay tanong bay nabi. Amin tetapi yang kay apagaritan wa sistakum. Na ayaw makna niyan na sabab sa ayaw patuginan niya na Surabitul Adawiyah. Na ini hitunganan ang mga bay, ayaw makna niya nada penamatay, nada taruma adagun atau sa surga, yakin din wala atau sa surga. Suman surabi na madang manutula kagaya pangnita wala tariman wala. Na ay misiringan na diyang kaya babaitan ng surga. Laman na para tiyo Rabi'a. Isa para tiyo Rabi'a Adawiyah. Na so ayat wala na masasati manun sunyat yan. Maya kay sana adina dua katawa ulama. Namya misita ko Rabiatul Adawiyah. Tina sumunta ko Rabiatul Adawiyah kabaan na panganang kaniya namya sakotan yan. Tina taro. Tiyo to kinang so wali Rabiatul Adawiyah. Assalamualaikum. Ya kagira so Rabi'ah Adawiyah atina alaikum assalam. Tugu Rabi'ah ino kanway. Tiga diyan kaya adwa katawa ulama apa misita kamera ka. Ana tiga na taro sa kanong mga ulama, mga guruan.
Natomia Rasulullah nang kedua kata wa'adi. Akhirnya nak kaya faham masa sudah walai Rabiatul Adawiyah. Anamutu dan kedua kata wa mama ulama. Namia ini ranang kaya ibu betad kulami sya'an sapra dua timana ruti. So kaya dia nang dua kata ulama na dikriya kinamia gututa. Oto sorot ya dua sesati man kata. Oi. Tigiana newa kanna kata utawir kata Rabiatul Adawiyah. Oi, daman nga sipat Rabiah. Damatina miya totoka di kota walay Rabiatul Adawiyah. Assalamualaikum. Terus. Terus. Ayaw mga niyan. Mga uripin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Nakagiyan ko matotoka din kaya awalay Rabiatul Adawiyah. Na pangiraw sa Rabia anta ang kaya pagpananagutok. Na tingin na ba asusugo na ako uba iya madamakan. Okay. Tingin na nakaanak na yun, nanikan yan. Nakagya ko kanakaan. Okay. Kagya ko kanakaan o ayamaan na niya na Rabiatul Adawiyah. Adi yang kaya ababay na maui syaruti. Pobre. Ladap na widiyan, kapobre ababay. Tugurabi abay no kanan, natingin na miya kapira gawin na dako na makakan. Na udiya ko makakan iman to na dini kesabapan, kapal na po to niya wakan. Ariato reject. Antoni nga so na maripon ng Allah. Kami kay sa kumay bitarang nga judge sa mas. Ya kadua. Ya to siya na. Asosiator ni Dumad. Oy. Ayaman niya mga uripon ng Allah subhanahu wa ta'ala. Na miya pikir Rabi adi ang kadua temana roti ami bebetada ko na misal natatangan ng mga ulama adua kataw. Aba sila ni makakano. Kaino Rabi adi ang kaya adua roti. Tinakatan mo Suwesam na kanang ka, suwesam na puluto ang kasalanan. Nasokay din dua kata ulama asinan ini boy ko babay. Apo priya pananaguto. Na miya katintang suduaan tina miya tayta. Miya da sumay ina mata. Sala ka wakya bugano. Oy. Natin na siya barata ng hadit na kuris. Diyan na ka mabiganyan. Nada ko naman tinakagyan kami mabiganyan na sumiyo na masurabia. Sa niyang koto din na ni pagamalan. O ayap simba niya nun sa Allah. Nadap pa naman tinamya tutok so ayaw maana niya napaitaw. Assalamualaikum. Nalikano Rabi alaikum issalam. Nakagyan ko kala kanina ba ipamanasala kawabai. Na ba iya maawig sa ayaw maana niya na roti asa puluagwalo. 10 agulo aroti aawidan niya na lang mayaw. Tugurabi abay no kana tina susuguna ko makamimili karakan amada mababay mabu. Natina to ni susugir ka, natina imugir ka ko na roti. Imugir ka roti, natina kada kalian. Natina da ka mabilang bilangan ka, nabinilang Rabia. Nakagya ko mabilang Rabiatul Adawiyah na ayah kada kalian na roti na 10 agulo. So kailan yung nang kadua katawa ulama natin na miya gututa miya ka na totoo tugurabi sa pulin niya guwalo kada kada tinawe kay magir ka na tinakaswin na kako ba ikakanaba kanayara kanaba kanayara ka sa pulo aguwalo kaayar kakan na 20 kada kalian kanaba sa pulo aguwalo ka urga ka na 20 kada kalian na sa pulin niya guwalo na kanaba kanayara tugurabi ini kaso yang koto ababay. Dia nga adua katawa di tengah. Ginami ada tapman. Dia tahun makakang ini kaso ni. Ini kaso yang babay. Tingin na ba madam, tugo ba ino kanan? Natinay kisir ka kung tugurabi ang kaimagin ko na roti sa pulagulo. Natinay nung, natinay kurang kung sa dua, kaayar kaya na 20, kanaba sa pulagulo, kaura kaya na 20, nagya sa pulagulo na din niya kakakanaban niya. Natinay daw, teruang kau narilaya ko niyan. Kaya lipatan na ka naka 20 manahim bagay ka nung naruti. Nakialabatan na kan siya 2 kami o salakan. Natero to po ba 20 aruti. Inuite mo ba ya Rabia? Tinarabia kate ako nakialipatan yan. Prile ka. 20 ko na himbagay na raka na miyaw sari anong sodua. Nakatana tero to pe na 20. Natigyan na salamat. Teruang ko na balasan nun wallah. Nauniyan sulisuruti. Natina salamat. Nalikaban niya supay tao. Tingnan ko 2 kata ulama ubay kanusidin. Natigang nga 2 kataon lamang mabay taon na kami 20.
Tugu Rabiatul Adawiyah katawan na kana tatandangan niyo kagi kumakaw paganay. Ang dua roti amanay bagtan. Na dakara kanunata kakatawan na kanadira kanugu pa kaampala. O pamakasyar katano na kakanino kabiting kanurun kadi kanurun kusum. Na ini bagayakan sa diyang kota pabri ababiyamin na nagutok. Kaya niya takanan na obat takapawala kaparaan mapi akapakakaniw. Kaya tu Rabiatul Adawiyah Peter wallah natina man jaa bil hasanati falau ashru amsaluha satawa makangala bagsasati man mapiya tu wallah dia tiakira nu Rabiatul Adawiyah mutayat sataw makangala bagsasati man mapiya nasibin wala sa 10 mapiya na ini bagaya kamanang kotwa dua apara anak asambin wallah sa 20 amya makapiapian mata ka nakate tiginan namanya Rasidin na piyak isambin wala 20 aroti isaw tuwa aya makna niya na i'tikad akidah Rabiatul Adawiyah in makna pianutol kapag nintak wallah aya makna niyan na mi siringan dinadiyang kay ababaytano siya ko surga wallah subhanahu wa ta'ala ang mga dama amin oy adi mga uri pun wala maluang nang piaka sa gabay iman to na ayakan mado pag-usain na diyang kaya akiyat timutano makna ang kaya kapapatay Badan miyaw na adiyang kay ababay tano abay labi akaro may istakong katay nga mga watay mga pamilya niya, mga pagarin niya, mga babae niya, mga laki niya, mga pagarin niya, mga luksyan. Na badan miyaw na katawan yung Anthony kaya pakaibarat taw nabi siyang kapatay natugon nabi al-maut kanabab aya kay ibarat no kapatay na dataro sa timana pinto wa kullu nasu dakhilun na langon mga taw na langon sulid api adi kaun sulid katiga di kaun sulid na pagkasulog kaunin kaya patakaran wa ma antum bimu'zizina fil ard daman tugwala akapalagin niyo kuliyo lupa kalang kanong totong ko panuwan daw ta'ala daman nagkapalagin niya nakapatay ayam ya'lu syahadid na umana mapita na makapito pulo ka kapamisita yung manakan mo umanisa ka targatanwa kanaba makaisa siya individually umanisa ka tanong na makaisa ka kapamisita yung manakan mo dahil kanya pumisitay na ay pumisitay niya na pagilin niya ng matataro to pa umurka ka o matataro to pa umurka na kuang kanyan sa niyawa kanaba kanya na ayaw maana na pumisitay ka ba kanya pagwiti sarili o di narili sa kong arwarilis ka kadalman mako o kaya kaya pumisitay niya na pagilin niya sa umurka o matataling mas umurka na o matataling manakuha niya ka na o dapat mataling manapagawaan niya ka o pamamankas sumalakan mo na daw pakirulungi wallah daw niya pakidulungi na dia kumadusal ko wala na kapakasisir katanok manimato kapumisita ang tanong yan kapag mabuti mo na po ko manalay budi na kapag may ako niya saya natantangan anong yan nasa pa ni kaispatan yan agumeron na basta maninig sa bata matang mo daw dengan tulong laulong yung mga pumilaya ang pwede nga po ada tawa sa wali ka sa kami tatantangan ako na tabi sa kada tuwala na benda ayaw malambas sinalangon bangko umanisan na pikitid ayaw po na basa ka ni ubay niyan siya agumirawan na alim ato niya balpipikir kabas kapanit kalulugo di ka nakataya sa Mex kaya pango siya kawaan ka pamanasa ka ni bugit yun di ka nakalaro mga mamakatipukan ko ang ginawa ka na yun kasi na mali parati ako lamang pamanasa ka na mga so ayaw maanan yan na lamang tanong pagkagandang sa diyang kaya akapatay sa katawa mama di mangingisya nag-epura di mangingisya kada aba judge adi istakom akna ba kapangingisya sa kapamraka kapangisya pure dia menang di mangingisya na andene ka kwanyan nagpakai turun Allah ubuman di mangingisya na papakai tongkanian papakai unian panangotwa pesimba kapugal bakay ka para mauking ka api amarata nakaritikan madakal naman na di mangingisya salama yung sangot tinigi na marata na alim ato niya kukumane, no punya kay sini na alim na stricto, di ka pa kay. Ya di mamrakalim, mamrakay alim. Namya kay siya man siya, alim ato niya kukumane, di ka pa kay Mati ka ba na alim? May kaya kay siya niya, nakanaba alim, makadima magalimango. Natingin na alim, ato niya kukumane, tina dia, tangala timing. Na di ilikado kapama kay siya. Na diyan kaya mama amya kay siya na pura panglarify na sumiyong ka Ibrahim bani Adham diyan ko tamala ulama aso Ibrahim bani Adham na may tubo adirang kap isa kaya tirol na miya kapraw tasiran aguso emanan yan na Rabiatul Adawiyah
mga ulia mabu biya ka para raw tasiran na antoni me sa mga uri kun wallahu taala tiga nga siya katawa mama ko Ibrahim bin Adham guru ami maulana ani pagi syakarka tinatuna na tinadulna ni ala amal inwa ko kadi pengdawa sa galabak ungga na bakakan na api alam na kadar wa ka ang dunia nang galabak na kana api alam na kadusang dunia na exempted ako ron kadi ko ru kadusa na sana mabuna pakai penggalap kana kana tugu Ibrahim bin Adham margana no badang na kadar wa kan nang galabak kana ada adusang kau datina sali mau sa peteru na karangan na ipungula na nakan oy asala exempted ako ko mga rata adi ko ron madusa api kadusa na penggalap kana di ko kadusa na tugu Ibrahim bin Adham aduna okita nawaki maka pamalakapak sige na ada masyariah kita mga ulama na diniura kami petero kasi sekretunyo oy Anthony Meswa na kumunakan nang ating apeliw wah merang ne normal ne kata ana tiwi bere masyarakat bulan na kagani babutan nanang nakadaro ka nang gelebak nga natina to no kagelebak na kan natina paganero na oggegegal ka nang gelebak nga natina mo nakadusa nang gelebak nga nadadusa nga natina to no natina ibad makanan la yaraqallahu fi na pangiluba ka sadar pa oy adi kaum kele wala na wadna mato na kadar pa adi kaum kele wala nanang nakadar wa kan nang gelebak ka ada adusa nga Tina baka may tuwata. Ano ko Panginoon sa diya kung kailangan? Abi ate po kami na petot ka na kailangan na. Tunare nga tina pitero kami akaragurugana. Ay na pitero ka na di kubuga. Ayang ara na ki ano ya adi ang kana na ikadua ka banda ayak na kubuga. Dati na banda nga kubuga nga ikadua. Dati na to ni ikadua. Dati na fala taskun fi ardillah. Na di kababaling kuliya lupa wallahu taala. Awakaw. Tinanong ko ba rin? Bagagita ko. Mata na tingin na katawan na budem yakar genaki. Dati na ayang na yang na katalo ka ba ni kuguga. Dati na udi ka kuguga kay kadu na kay katalo. Dati na katawan na nasa surprise na ko ka. Di na ni malbudu. Dati na to na. Dati na fala ta'qul fi rizqillah. Na di ka pagkan ko mga rizki wallahu ta'ala. Tinanong ko ken. Kailangan ulong ha. Abi di ko kung mga riski wala kada una riski na ay manane na ko daw tala. Ay ang anak ano yang kanane kapat kabenda dia ni madu. Nati na benda nga kugugang kay kapat. Nati na tunon. Nati na fatlu ala malakil maut an la yukhada. Na ubang kami petuna sa malakal maut na pangangakuling kaadikan yang ko ansa nyawa. Nati na skanya ko. Kamaran ko do pama. Ako li kaden. Aya maana niya na dia ikharina dia idalil saditanu ka pengakulan sumalakal maut Allah igra ko na miyo makanyan na umaningaran na tao amata taning umaso ajalian na adna ngaran yan na adna palakyayan ka adni qauma usabulu abu di magawi adik kaku mau Ramadan adik Sya'ban na pakai surat wala sudang nupetay sa diyan ko to sama na saragun na diyan kaya ababaytanu pagaritanu abaya nabi pakasurgaan wala na si Emia padangaran yan sa diyan ko to amanan yan na teriman wala sangya kapapantagan na ragun na amit man kaguma aayamanan yan na isa anis po Sya'ban na pakilista wala sudang nupetay pangusaragun nasa manan na ditanu katawan papa makatawan tanu namatang pangangapin tanu suara ya Allah wah mana mata karanan bata na ino korong balik surat wah kagi di tanu katawan obatan romi surat Allahu akbar mga uripan Allah subhanahu wa ta'ala igira ko na miyaw maumalak ka na mo syaka wadaya di guguraw ada nga aniran sui syakira na miyatay na ayak ko na tiro umalak ka na mo kaditanu kailay na ayak ko na tiro niyan na tina ino kanwe di guguraw mga tao Baada na kinwa anak karakano sa niwa ada kan taruto pa sa umur yan. Baada kinwa karakano sa umur ada mataling masajalian na kayang babaanakan. Ay itu kumanakan mo din na bakarakano punaniman. Dan na bakarakano niyalim. Wallahi la abqa wahid minkum ahad syai'a. Ibtadi syakapur wallahu ta'ala tumanakan mo kadiyakan sikanun awak dia kan sikanun manangan. Igira ko na miyo man sa syaka wala di guguro ka. Kenapa digepak ay suka guru ko na metero sa walay na asara ading katanto pemakatakawa. Agi gira ko na madakali gira ko na di magula. Adi panimanumbag.
Padahal penegelawan tadi bisu-bisu I know. Datang ini bisa makan untuk jatah mentah. Nama pura kagurok. Ada penegelawan apa pengurang atas dia tak ada di dia gau. Dia kan nak kagurok sahkan di dia gau. Nak pepaka siksa tu Nabi kumiatai. La yu'atibu 'ala al-maita bi buqa'i al-agli. Pepaka siksa tu Nabi kumiatai. Ada yang kota ka pengurok yang akan di dia gau. Atau dia kan di dia kau, nah dia ngana penguruk adiga di mana ru? Umi hospital nak berjalan ke suah. Upa maka ke bitina sok sini nak nak berpatah. Nak berpakasik sana komiatai. Berai isu berdua 20 oksigen nami nak ya nami atai bu. Allahu akbar. Nadi timah nak madi mafia kaguro. Ada yang ngotot adiga penima gua dah, tidak. Nak berpakasik sa komiatai. Kepakai penguruka, tadi mana kepakai benda ibu betada bangkai, nak bakal kikikil. Atiga, miamat apa? Ulung merah satu wak. Kepakai penguruka, nak ngotot sepola kaguroka di pakawi. Tak kaguroka sepola. Nak okey ngotot kaguroka miam. Kenapa tu berpakasarami komiatai? Wah, kamano tanong niya pagkakawan na kamada ka na din ang kasabutan tayo. Allahu Akbar. Ilang naman? Dia kaya kapatay. Miya kalala awas siya tarkatan ng mga ulit ng Allah. Ay kapatay ng mga kadun siya. Miya kalala awas siya tarkatan ng adil kaya kapatay. Na gawin na papakatan ng tanong Allah. Miya kaya siya kung na inisyan walau ta'ala sumalakan mo. Tugwala malakal mo. Inisyan wala sa malakal mo. Tina malakal mo. Kamuka pumasya niya wa. Ba na kaya guro ka na ka? Agu ba anak kaya singa na ka? Ana tumatantang sa malakal mo. Dari mamimikiran. O ba anak kaya kuha niya siya niya wa? Kaya guro ka niya. Na kaya singa niya. Ay niya nang punakatatantang. Miya kagiro ko Allah. Ya Allah. Napapangarululong na doon. Napapakasagad. Tiga na ya Allah. Hatawa na kaili. Sakay mala alabiya matawro na biyang gulaula. Na kamu ako papangawasan yawa na anak yato sa anak ya guro kanak. Tugu Allah Antony yato sa anak. Akya guro kanak akin wa nakasan yawa. Na tina miya kay sana aduna babaya mikirita na gupanamimbawata. Na matataling masawagyan. Na pimbaba no wakan tugu malakan mo. Na siya kami yato si sanamba kadisyato. Siya mana ni sado kadisyato miya to naman. Nakagya tigil kumatun na kanadiyang kaya ayaw maananiya na babay. Ago pa na mimbawata. Matataling mas umurian ajarian. Nakatuaro ka na miyali kuno kadisyarataway niya na kayang bawata. Inauna daong panamada so pagariyawata inayanan. Na daw pa nakaputuli sa pusidang kotawata. Napakagagambaan ang kota babay ang kotawata ay na mama abagua mama. Agung penani bawata napakagagambaan yang korang lebih nak pagkakasosyonya. Kage tinggal kau mau makan na sonsokhele akan untuk malakan mau. Namanya kasugada khod. Ayam malah ini segada kena tiga kena tugu malakan mau tay nao. Kuwa na kan sanya wa adi yang kaya babayna antu dan dimya suang kaya bagua mama. Awata agung penani bawata adong penama potol soposidian. Na pagkakasosyonya antu na penika pagkakasosyonya. Kagi tinggi ko mau makan na di na udah tidak kini mamang nisa. Ayah maknanya na pangni tinggi na malakal maut. Bedi kepakaya sokaku ingkarakan sanyawa. Nada anak kena iba dengan kaya awatakan. Da anak kena iba dengan awatakan. Na tina nunga bandingan. Na tinggi na anak kaadi mayo ayah maknanya na karumak. Bedi nga tinggi na di bawah tangan tinggi na dapat nakapotulis sa puso. Allahu Akbar. Na tumanakan mo tadi man kepakaya baka panamah kabaling. Na di pengkepakaya baka makatindag. Na di pengkepakaya baka makalalakaw. Kadiang kaya masay matauras. Na din na ba umur ka. Kakuha na kanskasan yawa. Na tingnan to niya siya yung kawatakan. Ada na kaputulis sa pusit na kuha na kong kadisan yawa. Na tingnan na imantum na kakuha na kanskadisan yawa. Antoni niya siya mga ripun Allah. Wakan tigil kuha isan yawa. Adi yung kaya babay. Nakagya tigil ko kakuhaan na kansan yawa. Napatali ko na nakanin suwata na pengguro ka din kami ada sugata si inayan. Na aya din namin ni guro kakal tugumanakan mo. Paggambuha ko pemasan yawa. Na aya mini guro kakal ng kutawata kakyan sa gata si inayan. Na miyatay si inayan. Na doon po na maputol sa
sedian na inawaan na kanin tiga di ang kota Malacan mo na dia kana katawan ng Antonio Mias ang kota Wata di na tiga di miniguro ka kan tumuko penguasa nyawa tugu Allah kamu ka penguasa nyawa baad na kaya ko anak kasya nyawa minikala aka minisinga aka na tiga na adin kaya tau sana kan kaya kita na kurang tiga suminga tugu Allah antay kinu anak kasya nyawa mini kaya na kaun miyak agala ka mini singa ka na tina miyak kay sana adina dato aku anak sanyawa dato akawa sa mga wasapan ana ya kanong kakuy sanyawa na miyak tabo di maging bayrumin pagpagitong sotamo ka kada pera kagugulawan agu property sa kada aya kada kasungwali ni na miyak kalala asobrapan sa palas sobrapan sa Malacanian ana miyak kagirawan kaya ang mga bodyguard yan ang mga security niyan amya kagirawa bapa anda kasyong nadakira makilala ba ko sa Malacan mo ka sisalin ako sa mama amya katwa to alok ang babangalapan sardi ayaw ko na sila sa kanang yarda miya kagirawa sa mga security na bapa anda kasyong natina bumisita ko dato kailangan ako niyan tingnan naman na order kami ba kaw makapumisita mga tingin di kabati adyan kaya tarpuni siya pa makatarpuni o di na isa surasi di na to na isa suratong bati yan yun natingin ada apaga daw dinan sakataw buah bisita apia amayan apia inayan apia karumanian apia watayan nada apaga daw na bisita isusurasan oy natina terwanero na kaya bisita ko niyan tiga nga mga sundaro niya na baka pumutama patero na meron na bisita ka niya ang amin niya kabunguti makatataga na anoks natina terwanero na kaya bisita ko niyan tiga nga sa security udah tua tero na kanon Daw ko niya mumuti ka, baka beto na ka naulong. Tuwo, Malacan mo tatiro mo. Kaya di na katulog sa Malacan mo. Miyan ni kang mama security ko dito. Tingnan dato, anak ko na bisita nga. Tiga dia kaya ada tua baka muda. Ay manok, hindi na ka na baka din. Dapat ka bisita na, napiyas yama. Naurian niya, na di ka panigigida-gidawan na bisita nga. Baka muda. Tiga dia kaya security ang matay ka buloks. O baka nakanaulong ako. Eh no ako kaya pumunta, nakapukobra ka. O niya mo na kayo sumisulok sa dito sa Malacan mo. Tiga na bapabanin ka kakapatay akin sa kat. Miyak-wak-wak niya man ako na ito kapuon na ka. Bibungatan ako niya kapuon na ka, kamakulit na ka. Bali nga kapatay ka. Tugu Malacan mo tatiruan niyo manareko na ito, abisita ko niyan. Natingin kayo apa na kabadigardo na ito, anta ka bisari baba. Natingin na sa kamanari sa Malacan mo ito. So kaya tiruan na Malacan mo, daw makatutuna sa mga badigardo. Bigaganda na siya. O kaya kasubo sa Malacan mo ito, miyak kauma. Nakadaan sa sundaro to, miyak kapanik. So ama na Malacan mo, bado miyak kapanik. Kataw nakamali, kataw. Miyay na yung dato ang kaya miyak kapanik. Ay naw na yapan na siya na miyardak na mga balay mo na miyardak. Tuguda to bapa ate miya kasudro ka bapa. Teruang arang ni miya kasudro ka. Kabuno na kan. Daman na yapan kasudro na yaw nilgiran. Ate miya kasudro ka kabuno ka kay matay na kan. Tinada ka sa kanin sumyud. Teruang ka ay matay na kan ni miya kasudro ka. Tinada ka sa kanin sumyud. Tuguda to anta ka bisa. At tinasakan siya di makamulablag siya kakarumay. Sakan siya di makamulablag siya amanan niya na bata-bata amagari-ari. Tuguda to malun mies lomosyo. Tinabas ka sa Malacan mo. At hinakatawa nakabusyo. At tuguda to antay na nakapakasyon ko mga bata-bata ka nakapotang sa ako. Iya balik ka tadi. Adi ko tapi teru yan. Tiga dia kaya Malacan mo tag nakadaman na rin to mamaraka. Na tiga dia kaya dato Malacan mo antini minyo mangkara. Bakit to kawan ka adi ko din bilang sa tamo kabulawan pera kadayamon. Nagyemya ka umakarang na baka maginay no. Asa na tingin na di kong kakuan sa nyawa. Nasa bagir ka, nasa bagira ka. Ana tuguman na kalamutan di ako manamatuman na mo ka. Oy. Natingin na mga kawan ako ang kabad na mo na di ka atamo ka kan. Asa na di akong kakuan sa nyawa. Natingin na manawida ka na di ako ron matao. Natingin na ito na mapipigil ka. Natingin na panaputa ka na umura kay man. Naku na kay makapangan ako lang tigil na anak kong kaapa-kabali nga sa walay. Katero na ka na kay karuma ka nataros niya na magitong ang kay atamo kami.
Oi, naku ekong kadun siya niya wa, natina din ka pakai baka makaliw, sangkay atampa na nakakada naka, ako na kan skadiman to siya niya wa. At rin niya siya, unyang una kay pamurutas yung mga bulawan niyan, mga tamok yan, mga umoy. Oi, naunya na kay pararaba ka natin na pimumur ka ang kanwala ang mga tamok ka kan, inuwa ka na masimbas wala ka po, unra ka no kami at mga kurkan. Daya tuman na kalamot kami ni singaman, na mititaro sa mga tamok yan. Tama siya umina, mitero, tinas kami pimur kanwala. Aba may kapitero matamangan ka, kaya murkaan ka. Niya kasi naman sumala ka naman, matay ka. Nakabuha ko tuguman na kalmot ko mo sa niwa, na di nang panang makakala ko. Minisinga-singa ka ng kuto ada to. Tuwa na kataw na kang kuto ada to, minikalala ka, minisinga-singa ka, tinadi. Na tinadi ito man subagwa mama. Akaya buraw ka na ka, akino na ka sa niya masinayan. Na kaya buraw ka na kang kuto mama, inakamay ito. Kagiyan doon naman sa posiniyan. Na miyate pa siniyan, na siniya pa ka man tuwala, na piyakada ka man tuwala, na piyakakiwasa ka tuwala. Na kuto ayang kapan minisinga, kakaya lipatan ako niya tuwala. Ana mapapasal sumana ka naman. Tiga na ya Allah na dito bersubag wa mama tinawai. Na dia na sumanakan mo. Kanaba ay maana ini na bamarata so kapana mo. Na kana bamarata so kanda to. Di kanaba piya kana tawag ma. Asal apa ko kita nakatawag mo Allah subhanahu wa ta'ala. Oh kanaba bamarata so kapana mo gis katan magutabi. Na pun mi nga so podo ka malo mini puro. Malo mi kambale sa pera kandena. Natutuli ka na kanmago. Mata malam ya dunia siya gini. Ya kaso. Ibaya ka ba kana ang ama ko ba nakalot ka? Ang ama ko bugo. Umusubay ayawan na podo kana miya ka masakawa. Mata na. Paman umusubay ayawan na podo kana miya ka masalangi. Dito mo miya ka ni kasado nga namori. Di buka tipo sa nga namori. Mumar lagi. Ya pala biyangan. Mata na. Kana aba marata asara aya makna niyan na makaswa kaun pamana tabi ko amana niyan na mangarkian asara makaswa antani makaswa na asara kasabutan ka surkun wallahu ta'ala sakatan mo na tabi madokan niya pakasagad madakal mana ayami ali nabi na duwa ipagkagwa dumawatan wadam dali lang katawan ay kramapia na paganero tugu nabi ipagkagwa dumawatan wadam nasuka patay ikadua na suka sedekah na ipagkagwa ng bawatan wadam. Ino na ipagkagwa suka sedekah. Na ayak ipagkagwa niya kuka sedekah na ayak ato niya na bagkalbat yung sotamo kayan. Na di nga katawan. Na zakat ka, na sedekah ka, na di kaya pakala utamo kakaimagir ka wala. Kami siap, na miya protekta. Allahu Akbar. Sagad na ka sa sagadan na, nang utakatir wala, kaya sagadan na ka. Ang tatuwala, in ta'ridullah qardan hasana, fayudha'ifuhu lakum wa yaghfir lakum. Usyadakah kanu tu Allah. Usyadakah kanu tu Allah. Na pakalalaan wallahu ta'ala sa sadaka. Baka taka-taka wallahu ta'ala mga pipiya. Nasangan na kaya sagadan na kananan. Kati po inay dan wallah kadipong manakanan. Ari judge, ari mga dato, mga bayi. Na kagi ako tidawa na marawi siya miya kadua, pakadulan na taruto. Na miya kapalangan na. Miya kapalangan na kamani siya na tamay siya walay. Ay pagkakano nga natatagunan ka na miya lang anak ka. Kadiga pa kaniyo. Nakagidang ko pagadulan, buwa miya lang pera ka na talog batos. Tiga ka na magiligan ako. Api abrid buwa miya no tangin na mapiyad. Ay ka nakapasulit siya, di ka niya kalipatan. Ay ka nakapasulit siya gaysan wa may ito, nakakakaptan na likudakan. Tiga ka na tangin ako makapsa likudak. Napangirawa alim, dininginan na mama, asa misinga. Tiga ka na inukanan. Natinali man na kami akambakuit, natiga ka na sa sagirang lang ba awalay meron. Natiyan na alim kuang karakan na sadaka. Mata na ka malumini puro ko sa sa langit. Tiga ka na kayo manan. Baka pamasya ko sa pancit kanto. Mata na ko kabili niya pikiran. Miya pa 100 siya pera ka kung ka 300. Na dumidiri siya ko sa din ko to ading groceria. Kapag masya ko sa pancit kanto. Dakurang pa naman kama kaya kapta manalikudakan. Natiga ka na Allahu Akbar kumanaman. Wala ka diri niya pikiran. Waduh manamman. Waka na kidingili na susukya dingili kan tiya kana alin. Anda kaso tiya kana saya. Nadak man may leti na kumana na ya. Nawakan dingili na makan dia mara akalian. Tiya kana anak gede ini. Kada niya pikiran anak gede. Na pengiraw ra kana alim anda kami akabapit.
Nama lo pernah ke masalah kita kap ke sembuga kan. Kami yang sifat aku ke dong tanya minta. Tiga kena sasagiran lagi. Sagiran. Katina sakana lima siapa yang hamba ko shailigan. Tiga kena waktu ba matang wala kada. Tiga kena ino kana. Na tiga kena alay. Atau na kansa ngailigan amar bilang taman ya pugupit na pera. Na ubon na lima may tumalakasan na pati kaya kongkong. Tiga kena waktu ba miya painan. Matang wala ka peluluang suduga terus kaya ko makarelila. Atatan kay. Iya benar kana mabuna na tebela anak mabun. Ya tabla matos. Nada ko na taruh sa diyan ko tadi ngurusin kami ada gusto duga terus. Nauna sumema ko sa diyan ko to para dula pagalungan na kita tagon sa mga badaka mga baiya apan tagaliwa sujali liwa gesyanwa. Dako pa na makaliw. Na ini gamba kanu na lima kana pangatatata kalwa ko. Tiga na masalah ko na mga kuwatan na miyada. Tiga na neno kay mamasa ko ba siya pa kamaling ako. Dia paglitan mo Allah. Ada kan nak sumur di negara siapa nak kakak man ali kodak. Dia nak kata yang menjual bidakan. Keda pernah ngapera kena sarili. Mata nak dia ni. Wah kan mainan na tiga kana pikir orang kana ada. Tiga neno ka penanan. Dawa kana mainan nama kasih senga. Tiga neno kana. Na tiga nali mana kami bakwit. Na tiga kana giri yang mani pergi sana bakwit. Siya kisah sabiran. Tiga kana ada minum kap kerang itu tinggal na. Kamarunong niya salah. Ala, kukuha niya salima kan suliman niya. Tiga na ito nang ngalimang ka. Kaya pa nakataon na ba siya gumigilaw? Hindi na ka na gumigilaw. Natiga kanino ka na. Natiga na alip, tarimang kay niya zakataka. Nawa ka na kibagara na matang kuwala kataruto pa din na duwang gibo taruto. Ala, miya kasigad ako natiga ka na inaw na ko pa na makaliw. Na dua gatos na tiya kapuwala sa duwang gibaw. Ayaw mana niya na benar sukatir wallah. Nanti dia biasa suakan orang nak ibul sana. Kaya pagkapatanakan matang wala ka di ko bagilay-lay. Nandiyan tayo kung yaman sana nandiyan na bagilay. Manong kamang geda-geda kapapakaga wallah. Allahu Akbar. Madakal mana tabi'inu di makapangalimu. Kaya kataw niya nun. Nabakal na bati syutamu kiyan. Na di nang kataw na anyang kapakada. Naman yang mengoripun Allah. Na ilan ni wala mo na dataran na ulaw na niya kakaluluwagan. Kadua tugu nabi pekegua dombawa tanwada na ayah kira niya kapia-pia. Oai. Na syukapatay tugu Allah ipekegua dira syukapatay na dira kataw na ayah kira niya kapia-pia. Ayah katiru mga ulama, o mga Arab, ang mga ulama na tinalaysal maytatul mayt wa innamal maytu maytatul qalb. Kanaba miyatay sutaw amiyatay kasyukun sumiyatay na inyang kaya pakadeke. Ayat tugu mga ulama amiyatay na sutaw amiyatay sopusuyan. Kasumiyatay na kanaaba miyatay kami kadeke. Ayat pitaru nabi natina al-mautu rahatu lil mu'min. Sukapapatay na idideke mapaparati ako Allah subhanahu wa ta'ala. Datara dia kaya ababaytanu. Dia kaya pagalitan mo bay nabi. Akaro maadi kaya sa kuma bitatapian. Na ayaw mana niyan. Nakapakay terun tanu insyaAllah. Napiya kadeke Allah subhanahu wa ta'ala. Katawan niyo Antonin bagi wala ang privilege ko mga bay. Liron sa mga dato. Amay kamamatay. Na inna ansha'nahunna insha'a faja'alnahunna abaqara urba atraba mata'na tuwala sa mga bay na kuriano kapamatay na amay kapamakasurga silang nakita ka namin silang tuwala sa kandak abiya makataytay kumya makataytay na kaya palagin ba iso pupalagin niya na di kalok siya ano man naggeto na kapada kuruna pada kanaro manapagano mga bay matang wala kamanisan na pupalagin sa kapakatwa Madakali man tuwa di kipto siya bapak gugu kapag kapatay. Bobo, bapak, ireprentay ka. Ino kung matatalo ya bugu, bapak ba kumiya katawa? Madang naman natabi tadi ng panapagamin na kaya pakatawa niya, saka na papagamin na kanaki, kapala na ko papakakatiyan. Madang natabi tatiro na bapak, pagaman na kada kami kapote ako kaka. Nadi nang tiri man na bapyura miya katawa, tinak naman na bapyura niya kapakatawa. Asambuwa miya Sambuwa miya dahil nakatangilan niya na mitin mo dapat. Dahil nakadiyan nga ba kaya nakatarman. Dahil nakadiyan kaya ang ipan niya nakaway out. Napamanap pero nakasampo nga miya katawa-tawa. Madang naman natabiyan din na pag-ibino ba miya katawa. Miya kaysa na natumiyalo rin sa bapa. Tira ka na bapa. Miya katawa-tawa ka kung kumapito pulo ragu. Tira ka na bapa. Mata nga sobrang ko sa kaya ulo sa ato. Tira ka na bapa. Gira after ka sa bapa na di ka pipipido. Dan na kayo siya po ka. Mata nga kaya kibra na kuro.
Ana ada mati namanya kilala ko niya. Tinanam sa kabisana, tiya kanaway. Ada wani prilay ako nga. Namanya kapya ginawan. Doon ko niya sumakilala. Ay niya katili ko. Tira ka man na, Bapak, mading ako. Matama na kay! Matama kaya kibran na kuro. Kalaman nakading nga pagami nakapapakato. Paminang kada nakapara di kapagkabagay lugar sa kapipikiran ka kung anong ang amawri. Kana abat tugo nabi, sumiyatay na andin ni kapatay niya na niya kadaka. Ino kapakadaka, awri panwala, dato agubay. Na amay kamate syota, bara amal datarang ababay tanong insya Allah. Pakasur-sur ka ano Allah. Napakadaka ka kukubang ka. Ayago ka kagadaman ka nakating ka. Na isay-sa kauras tugo Allah. Kaannahu sa'atu min nahar. Isay-sa kauras. Akakagadaman ka akating ako kubang ka. Ano man na yan? Di nga kagadam sa bangkit. So sabay ang kaniman na uubay kanyan sa kawanan. So Ramadan nakaapwasan na uubay kanyan sa liwang. So Quran na si kanyang kakadnan sa ulo. So kapaman nakapsunga sa masjid na si kanyang kakadnan kung bala aayin ka sa mabuabay. Igil-akiyata na ka so sabay nga ka na si kanyang kakadnan kung bala aayin ka. Na di ka turog-turogun. O mga ko na makano kukubangan na babiyan kisyo dunia. Na tiruno sabay nga uripan wallah. Pakatuturog ka naman. Tapukaw na kan sa kabo. Na di ka turog-turogun hindi kanyang di pamagididan. Mata no din batay utunga ulo ka. Tatapang yung manada ito di ka turog na pakai paninisik kaki karumang ka. Babay. Ayaw mo kakatani karumang ka babay kung buku ka na dua-dua. Na di na nung pagkatatanan ng bala kamarihan. Adi na di pamakang bakay-bakingan. Matang walaw di kan mat toro-toro. Ay kuno ba niya mapapalo pa hindi daw. Ay dapat ako amal ka amapia mga ulit. Allahu akbar. Sakano man ang mga bay na bakira tagino niya mga deto karon niya mga bay. Sakano man ang mga bay na miyakal lubu na kapwa ka surga ayo. Adis kami ang mga deto. Sasati man ay pangulanan niyo. Di ko mga ama niyo, mga pipia. Oy, ay apitero nabi na mami imra'atun matat. Anna zawjaradun alaya dakhalat al-jannah. Sading sabay tugo nabi. Akapantagan na kapatid. Kubabay ni karuman na mama. Nadiri ka dun ko surga. Datara dia ngasih sakom. Sadi sakap kubabay niyang kidarudupayan. Na dito ni insyaAllah. Kinidulog niya nung ko surga wallah. Inos ka ng mga bin nakakwar kanubu. Uban nyo dito ay kapatid kanubu. Paguni na agad po makinagawa siya sa alim. Na ano ko na alim rami ako makinagitang dali. Sabi pa makinagawa. Buwag ka dito na lang nakabla ng mga dato. At kata ng mga bay nakapatay mo. Nabarakano kapatay mo mga bay. Hamatang wala ka lang mo na kanu kakwa. Ino ka na doktor mga bay kakwa kanu. Naigira miya kaso kasi karo mga mama. Napatulis sa naka. Naimagyan nga na niya sukat ka. Kaya panamatangan na susutig. Naimagyan nga. O baka di maganda ni Bermay. Saan mo ba kapagawa mama? Matang wala kakakwar kanong mga bay. Allahu akbar. Nino pa na kayo mga kanong panapatiro mga bay kakwar kanong. Na ayaw mo na pitiro nabi. Instruction nabi ko mga dato. Na kayo na kumali agadikom. Ayaw tugo nabi. Amya kapia-piar kanong. Na sa mga dato ayaw makna niyan. Na mga balitaan siya karuman niya ng mga bay. Dahil man namiyong na niyo pala ng mga bay. Adi na kanong di kapakatayo mga dato. Basta kaya dato na kailangan na balitian siya karuman niya nababay. Saan mo ba mga bay? Kanaba niyo paawing. Kanaba niyo mawag. So di niyo di kapakatay ako mga karuman. Kadira ni kapakatay ako mga babay. Di niyo paawing o. Adi niyo di katete ako mga karuman niyo mga mama. Kanaba niyo paawing. Ni subrakman. Di miyakwa tadi man. Pati tatag. Kapag man napugudong ako bugudi karuman mama. Kapag nas kami ni. Ayun na pangapunan din na ka na siya karuman mga mama. Asa na di pa naman kasubra. Kapatete ako babay. Paman na, miya katuwa-tuwa ka na, pagkasikap niya may tuwa ba bubuo na. At kung ginawa ka ng mga adidiyan, yaya ko, yaya. At kung makakatan ko na buwan, yaya sa pipo. Ano man na mga okita, Paman na, yan na kapungiraw ba ba sa darling kanya, na okira ka na na. So na, na-expire yan. Igira mga wala puluh na dito kan video expire. Paman na katuwa-tuwa na Panginoon ka pa na dadalay. Mga okira na. Na diyan na mga ulit. Maluwa ka nun yung pekako na pag diyan kay babaitan o pagalitan na bae. Na anta nung may nisyo pangkatan ng mga babay na pumakasugaan ng Allah. Nasama na mga ulit na udah na kurpiyo. Na eman nakabiyakan na tama sa alas 11. Lagi iman to na sangan na kami pagkatapos sa sigir na alas 10 na kurpiyo. Oy. Ayaman na niya na malutan o panambo. Kaya nako pagani po nang kurpiwa na sa utsuarista kong
anak mata anak anamini barat makno na marana mi aku juga mi ke anak ngam na penggino ngota marana wa pada ale matone kata sa taga dua kepada apa kita tak tiga anak tu maga bisa ya ater wa ngam ina dia pun mata bisa ya ati anak taga ina dia pun dia pun mata taga ati kan English nanti nasa sa ater wa ngam pertama siya begitu amat sama na kanala di sini semua saudara Rose pwede magoke Nasiya buti naman ini kata apa ini mabukit namanya mempunyai penuapan dia udah atur piu na api at naman sa kita na benda niya papi-api na pagpungunin ko bawa adiyon kaya apa ba itano akar may istak masibaya lagi na ubaan na ng baad siya niya na bitarapon mga palaban na binili ng Allah baliwag ang punta ko ba nila sa surga away sa ubaan na niya katarutupi ko agama na ayaman na rin na irilaw ng Allah baliwag ang punta ko ba niyan sa pano na sindaw apong ko Allah sa benda mapi na ubana ko na istak ba na panduwa ونبتر نام فسده ونأو ترسل إن شاء الله قريب وقال ربكم ادعوني أستجب لكم آمين آمين يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين يا رحمن يا رحيم يا مولانا يا ذا الجلال والإكرام اللهم إياك نعبد وإياك نستعين يا الله أتفهم كفر ومن بلغ الممرك يا الله يا الله إليك منك لون فما قد توبتك منك لون يا الله لكم من نمرك إليك خمس بلغ من لكسمي أيا ملأكم من نمرقان للكتاب بيامي بقر يمي بيالبي أسي حاجة سيدي ربية العدوية يا الله ندين قطوة يا الله نترم أنكني يا الله أمي بقبل ينقشر أقش ربية العدوية يا الله يا الله يا رحمن يا رحيم يلقى أبين لولا يقرمني mga watayan ya Allah diyang ka mga watayan ya Allah mga pagarin niya mga laki niya mga luks niya adiranong ni kapakasya sa duka ya Allah natimuang kaya abaluyan ka hasana na makatali umawan ko kubanin ya Allah يا الله عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين الحمد لله رب العالمين